Na dili ang pagpasaylo dili day po sabot nga gikalimtan naman ako imong sala. Protemani nga gipasaylo nimo siya pero pag nasi magbuhat nga di same matong nabuhat ka sa una hinumduman to nimo tanan. Oh. Ayaw. dili dapat nga imong kalimtan. Dili nimo i-forget ang usay mga sayop niya nga nabuhat niya kun dili imong buhian. Amen. Buhian di ay. Amen. Ang pagpasaylo dili ko sabot nga kalimtan kun dili buhian. Imong i-release ba? Di na kuan eh. Imong buon imong bag ang imong kung unsay kalagot nga naa sa imong kasing-kasing. Unsay gibati nimo sa imong kasing-kasing kanang wala dili magud makapenetrate, dili makadulog maayo ang atong buhi nga Dios kung wala dili siya kung naay kasubo diya sa imong kasing-kasing mga igsoon. Ang kasuko sama sa gamay nga kalayo kung dili nimo patyon dayon modako kini ug masunog ang tanan. Amen. Dito sa mo naay kuan kanang gamay nga kalayo pero kaya ang kanang kalayo mo kaya niya na kusig sunugon ng bukid. Gamay nga kalayo. O munang atong sabton ba pag-ayo ba nga ang atong kasuko is kuan kanang natural man gyud ang masuko dili usa ka karakteristik sa usa ka tawo ang masuko kay gibuhatan man ta kasing-kasing kung paay panguna-una sa pangbuhi nga Dios. So kuan ang ato lang how to deal. Usaon nato pag dala ang atong kasuko mga igsoon. Amen. Ikatulo ang butang, uncontrolled anger opens the door for the enemy. Guard your heart. Ang dili makontrol nga kasuko, bukas ang pultahan sa kaaway. Amen. Bantay ang imong pagtuo mga igsoon. Amen. Ayaw batagi o higayon ng yawa. Ang kasuko nga wala na sulbad o wala mapasaylo mahimong pultahan na makasulod ang kaaway. Na, grabe kayo ba? Kanang imagine nga, nang luod ra ka. Oh, ay pa. walay. Nang luod ra ka kay kuan. Dali na ning tawa na niya. Kuan kanang nasuko ka niya, gamay ra pro. Di mani nga kanang gamay, di na kamo tingog niya, nabtan na wag pila ka adlaw. Amen. Si Mana, bulan, tuig. Huwag kalimot ka, nalimot na ka mismo siya ngalan. Silingan naman na. Muna-una ba nga? Nalimot na ito, baka sa atong kasuko. Juan, ganang, nagluto kang manok niya. Wala ka bantay, lahat man ito bag. Bisa na lang itanglat ang silingan, baka nag-away man mo. Wala na lang tanglat-tanglat. Maluto man ang manok ay tanglad. Unay, grabe mo nga dako mo kay impact kung walay kon baka nang walay kalait sa imong kasing-kasing, walay kalagot sa imong kasing-kasing. Kay dali kay makapamuhat ang Ginoo sa tumatag sa kinabuhi. Amen. Naging ba ang Ginoo nga gamiton niya ang sikat tao aron tabang sa imo. Beta magsakit imong tiyan niya, gaaway mo imong silingan, isa ra pa jud ka po. Saon nimo pagtabang to imong, saon nimo pagpangayag tabang niya, kinanglan ka kuan paracetamol kay labad imong kuan niya. Siya ra usang naay paracetamol dito sa imo. Siya gyud isa. Narakoy dala ron. Narakoy dalang paracetamol. Dako kayo gan ba kanang usa ka kuyaw nga karakteristik sa usa ka tawo ang dili kabalo ang pagkasuko is dako kayo siya nga kuan. Dako kay siya nga problema. Sama sa ingon ni Kuya ganina, madawat ang imong relasyon sa imong silingan. Madawat ang relasyon sa imong kuan, sa imong bisan pa sa imong pamilya. Madawat kaya na dawton sa kasuko mga igsoon. Amen. Kung imong tugutan ang kasuko nga maghari, ang kalinaw sa Dios mawala sa imong kasing-kasing. Amen. Na, grabe kayo ba nga kanang
nagsimba mo. Nagsimba mo ba niya? Huwag ka kalingkod sa imong favorite bangko ng lugod ka, nasukot ka niya. Ano, kung wala ka rin simba. Muna eh, wala na to, kung basta, atong i-open natong una-una, nga sa gamay nga butang, kaya kuhan ka na. Kaya musulod ang atong kaaway. Kaya niya nga iruin ang usay atong mga mauna. Nagkabalo si Satan, nagsigir, nagbantay sa kilid kung unsay gamay nga kuan luna nga kung kabalo siya nga ay pwede na ko ni siya subdon diri. Pwede na ko ni siya walan kanang pwede na ko ni siya nga mabitik diri. Nya ikaw magahinay-hinay ka kana mabitik di ba ni Satan kung kuan kanang pagpadayon di ba tikam ba? Kanang ang imong kasuko ayaw palungtarag dugay. Amen. Dapat sa dili lang sa kasuko kanang sa tanan na pangluod pagsulti sa dili maayo na kay giingon man pud diri sa 25 tungod niini sa mahukas na ninyo ang bakak ang matag usa kaninyo kinahanglan magsulti sa kamatuoran ngadto sa iyang sikataw kay kita mga bahin man sa usag-usa. So kinahanglan nga kung pwede mo makasundari ko lo? Kinahanglan nga ang kita nga nahubo na nato ang atong daan nga pagkinabuhi. Dapat dili na nato sulubon ug balik. Amen. Amen. Kinsa man tarong nauna nga ang imong gisuot nga gikan ka nagdaro imong balik og suot matulog. Bitaw. Dili atong nag-state ko siya diri nga kung gisuot na nimo ang bago nga kinabuhi, dapat dili na nato maghatag og higayon sa atong kaaway nga musulod pa siya sa atong kinabuhi nga isuot. Amen. Pwede man siya nga ay kung giingon man siya diri nga tungod dinhi sa mahukas na ninyo ang bakak ang matag-usa kaninyo kinahanglan mosulti sa kamatuoran ngadto sa iyang sigkatawo kay kini mga bahin man sa usag-usa. Amen. Dapat kung ang tibuok nga mga bad sides nimo dili man sa ingon nga imong walaon di imong bad sides mas i-upgrade ba ganito nimo siya? I-upgrade mo siya in positive ways. Amen. Katong negative nimo i-upgrade ko nimo siya para mahimo siya positive sa imong kinabuhi mo igsuon. Kusog ka mang luod sa gamay nga butang, imong i-upgrade. Oh, Juan, dili na ka mangluod sa dagkog mga butang nga mahitabo sa imong kinabuhi. Juan, makulangan mo kung ito di gamay sa gamay nga butang nga mangluod ka dahil ato. Sa the more nga imong una-unaon nga ang Ginoo dili makapenetrate sa atong kasing-kasing kung natay aligot-got sa atong kasing-kasing ug una-una mga igsoon. Dili maka mas kuan sa kanang mas mulambo ang atong matag-usang kinabuhi. Mama dili na close minded diha sa atong diha sa pangalagad. Mahimo nga kuanta kanang andam ta kung unsay dapat nga mahitabo sa atong kinabuhi mga igsoon. Sa ikaupat nga butang kabalo man ta nga as a Christians kuan kanang gihubo na nato ang atong daang daan nga kinabuhi, daan nga pagkinabuhi diri sa kalibutan. Kung nagingon diri sa last nga punto mo igsoon, guard your heart with God help. Bantay ang imong kasing-kasing pinagi sa tabang sa Ginoo. Amen. Sa diyang isulob na nimo ang kinabuhi, sa ang bago nga kinabuhi. Dapat imong ampingan nga dili na kana mahugaw nga igsoon. Ang pinga nato nga sa diyang gidawat na nato si Ginoong Jesucristo sa diyang paabot na ta sa mga pulong atong ampingan nga dili na kini mahugaw, dili na kini nga mawala sa itong matag-usang kinabuhi. Atong mas ipon pa nato, mas i-upgrade pa nato ang atong unity pagkayusa diya sa at pulong sa Ginoo. Wata kabalo kung kano siya mobalik mga igsoon. Amen. Bantay ang ampo sa matag higayon nga mugawas ang hilabihang emosyon. Ampo ka sa dili mo ni malikayan ang emosyon good sa usa ka tawo. Pag ka nang maabot man yun ka nang nasa dili nakakapugong. But always una-unaan lang yun nga dili
makapamuhat ang Ginoo kung nakay diya na ay aligot-got diya sa imong kasing-kasing mga igsoon. Amen. Ayaw panimalos pilia ang pagsabot o paghigugma. Ayaw piliya nga manimalos ka sa imong pad kung kinsay nakasala sa imo. Tubuti nga ang Ginoo mo'y magapamuhat sa imong kinabuhi. Wa ka Amen. nga katong gikalabutan nimo. Usa pud nga tawo nga gamiton pa sa Ginoo kauban nimo. Usa pud nga gamiton sa Ginoo para magsangyaw sa pulong sa Ginoo. Inoon nagingon siya nga dapat nga kung iyampo nato atong mga kaaway. Amen. Atong ipabot sila ang mga pulong sa atong buhi nga Dios na dili sila mga dili sila blanco. Na sila kaalam diya sa atong buhi nga Dios. Gamiton ang pulong sa Dios isip diya kung diyon sa pagdungala ang kasuko. Amen. Dapat gamiton nato ang Biblia usa ni siya ka guide. Usa ka password sa nga mao nga makuha nato ang pagpailog. Maayo nga kanang paglahutay. Makuha nato ang dili ta dali masuko. Natin sa Biblia mga igsoon. Dapat pili ko nato ang pagsabot o paghigugma. Dapat kung unsay ginabuhat sa imo sa isip ka tao sa imo dapat atong sabton pinagi sa gugma mga igsoon. Amen. Dili kay gisabot man kanako. Pero ang imong baba ra nagsulti sa gisabot kanako ba. Pero ang imong kasing-kasing una dili tugma wa na. Usa ko na siya ka ways para mo penetrate si Satan sa atong matapos sa kinabuhi ng igsoon. Dapat nga ang atong kasuko dili nato ipalungtan og dugay. Kay gibago naman nato ang atong kagalingon. Sa dihang nyanis ang Ginoo sa kalibutan sa iyang gihatag si Jesus Christ na yung bugtong anak. Yang gipapas ang mga gihatagan ta niya kaluwasan. Giyang gipapas ang atong mga sala. Dili sa ingon nga kanang gihatagan ta niya kaluwasan gikan diha sa sala, mga igsoon. Mong dapat nga mag-ampig ta kung unsay atong mga ginabuhat sa matag adlaw. Kay natay freedom, gihatagan tag freedom sa Ginoo. Kung unsa gihatagan ta niya. Kung wala pa kanya hatag freedom, dili mamugna ng pagluod, dili mamugna ng malagot ka, dili mamugna ng kanang buhat ka sa bisan unsa kung wala kay freedom. Dapat gibawalan na lang niya. Dapat yang giwala mga dapat nga dili wala na lang gi-karakteristik niya sa usa ka tawo ang masuko. Pero yang gitugot nga yang gihatag sa usa ka tawo ang dapat nga part sa usa ka tawo ang masuko, part sa usa ka tawo ang mangluod, part sa usa ka tawo ang kanang kaluya. Kay kabalo ka, mabaid ang puthaw sa puthaw pud. Amen. Paano pag mahabol tong sa kaputhaw niya? Dili siya makinanglan pagdasig sa iyang kauban nga. Dili siya madasig. Kung kinahanglan ko nato nga naay maluya. Kabalo mo dili sayop ng maluya mga igsoon. Ang sayop kanang pagkaluya ni mo undang ka. Dapat kung maluya ka, mupahuway ka. Kaya ang imong mga igsoon sa pagpangalagad mga igsoon dili ka pasagdaan. Amen. Ang mga igsoon sa pagpangalagad andam na siya nga musuporta, andam na siya nga mohatag og mga pagdasig kung di nakadiya sa panahon sa kaluya mga igsoon. ang atong kinabuhi usa ni siya ka usa ka timailhan nga grabe ang gugma sa atong buhi ng Dios sa matagusan natong kinabuhi. Amen. Ang ganyan ang tanan sa pagpanindot.
ang kasuko dili ang ngayon taguan o pasadaan. Kinahanglan ato bangon kini sa spiritual ug matarong nga pamaagi. Amen. Dapat nga ang atong kasuko dili normal lang sa tao ang masuko mga igsoon. Pero kinahanglan nga ato bangon kana sa spiritual ug matarong nga pamaagi. Dapat sa imong pagkasuko dili ka makasala, dili ka makabuhat o dili ka makasulti dautan. Dili ka makabuhat og dautan pinagi sa imong kalagot mga igsoon. Dapat na daghan mga ginikanan nato diri. Dapat sa atong paggiya sa atong mga anak dili nato ikuan dili ikuan kana bang dili sa kuan digwid nga pagka-pamaagi. Kuan ba nawala sa dalan nga pamaagi sa pagbadlong. Dapat kung kita mong badlong dili ta mamalikas. Dili ta mosultig mga bad words kung na mahimo pa noon nga makatabang sila para makatabang sa dautan nga pamaagi sa usa ka bata. Nga magdamog sila, mapiminti nila na dungog ng kanang nga words. Mabutang na sila muna nga dili day bawal kay ginasulti ko ni mama papa. Ayaw tuguti nga ang kasuko maguba sa imong relasyon sa Dios ug sa uban. Ang imong kasuko dili na siya mo hinungdan para kubon ka pinagi sa imong silingan. Kubon ka diya sa imong pamilya. Kubon ka sa imong relasyon sa imong mga amigo amiga. Hinuon gamitan na in positive ways. Amen. Dapat atong kontrahon kung unsay mga dautan nga ilang ginabuhat. Atong isakto kung unsay kabalutan nga sakto diya sa atong kabubuton, kung unsay kabubuton nga angay pabuhat atong buhay nga Dios may Hesus. Ihatag sa Dios ang imong kasakit, kasuko o pangayua ang usog nga makapasaylo o may gugma. Amen. Dapat kung unsay mga kasakit nga imong nabati sa matagadlong mga igsoon, kasubo, pangayuha ang kusog, pangayuha ang guidance diya sa atong buhay nga Dios. Pabilin lang ang mga pangutana. Tubagan ni igsoon diya sa imong kagalingon. Ikaw rin nakabalo kung unsay tubag nimo niini. Aduna ba'y kasuko o pagpangluod sa imong kasing-kasing na hangtod karon wala nimong buhi. Ikaw may nakabalo na igsoon kung imo na ba lang gibuhian o wala. But kini nga kahaponon na paabot ang Ginoo sa pinaagi sa kinabuhi ni Apostol Pablo nga dapat natong buhian. Dili nato kalimtan atong buhian mga igsoon. Duula ang Dios o pangayuwa ang kalinaw. Amen. Kung mahimo pasaylowa ang uban o pangayuwa o pasaylo. Ayaw tuguti nga mudaog ang kaaway tungod lamang sa kasuko sa imong giuptan. Tuguti nga ang Dios ang pugong ug muupay niini. Ayaw na na ikaw mo kuan ka nang muayo kung sa may sakit na nani mo ron. Amen. Sama sa usa ka motor, kulata nga ang kanang imong motor ayon sa mekaniko. Amen. Ayaw isipa nga ikaw ang klase nga motor nga mag-ayo-ayo sa imong kugalingon, dili na kaya nimo. Ang tao magsakit mo duol sa doktor. Dili pwede nga ang doktor mag-ayo siya tungod sa doktor siya. Dili kaya sa doktor nga ayuhon ang iyang kaugalingon. Pero inumdumi kining tanan pinaagis sa kapagkamayo sa pangbuhay ng Dios. Amen. Tuguti nga ang Ginoo magalihok sa imong kinabuhi. Tuguti nga ang Ginoo magapamuhat sa imong kinabuhi.
Tungod kay wala kay mahimo kung wala ang tabang itong buhay nga Dios maigsoon. Atong idugo ang atong ulo magampo kita. Sa katapusan. Kundi balaan magagawa ng amahan. Ginoo salamat Ginoo ning matamo sa punon. Ginoo salamat Ginoo sa imong mga pulong nga imong gibabot karon. Amen. Salamat Ginoo nga nabadlong mi pinaagi sa maong sulat ni Apostol Pablo. Salamat Ginoo nga nahimo kaming open-minded kung sa may among nadungog amahan. Sa matag-usa nga naa diri karon hinaot nga ikaw magagiya imong presensya, imong pagamayo magauna sa matag-usa kinabuhi amahan. Nini matang mga kapuno naman wala kami arang mahimo kung wala ka sa matag-usa kinabuhi. Kinita na nang pasalamatan pinagi sa puso na natin sa Ginoo Jesus. Amen. Amen.